i-kuan sa na dire. I-open sa nabi, i-open. Oh, sorry, Mari ang kuan. Mao ni, i-open sa nahan be. Naman. Nalato pa ng spoon. Ay, nagako. Namayot ako. Ay ka? May kinihatag. Ito mga hatag sila. Kana lang. Anong paglas? Kaya siya muhatag og kanang kuan. Spoon and fork. Ambi sa Debbie ang kanang bucket, day. I-open. May ganang may spicy. O sauce niya. Nag-spicy ka, ate? Wala. Ingon mo kayo. Ayaw lang, ah. Init kita. Wow, kadako silang chicken. Dako kayo na, grabe. Ha? Dako lagi kayo. Paglas, gamay kayo. Kaya ito na siyang kaon sa mga. Ano sila rin ang dunga? Ay, dala. Pwede ko dapat Sabol lang. Ano? Na ami sa Jollibee mo albual kay naniod to. Ari bakit te. Wala. Yes, i-appreciate sa kayo diha. Yes, dagko kay ang chicken karon ay. Oh, dai bakit man. Yes, ako ang kulay. Chicken ko naman. Say mo dai. Ha? Mana ka wen? Oo. O ba ka? Pila dai siya so, dagan lagi. 6. Pila din na? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 7. Nalkansi sila do. 7. 7 lang ibutang. Hello. Nalkan na. Nalipat sila. Ah, ana? Ah, ang tama. Sorry. Wala ko muna. Ganda na. Kain na ito. Patama na ka, ebe. Ako po, ha? Naanda? Thank you so much. Sorry. Oh. Dako ko lang. Ano? Tama? Oh. Dili pa sa 6 pieces. Sa balayo. Kaya mo lang. Ano tuloy ang paa? 6 pieces ka mo. Wala mo lang siya ba na? Amo naman gabi ha, kabang sa bawal. Amo naman ikaw. Dako kayo lang chicken ah. Dako gravy. Walo. Mung salita eh. Dako. Ah. Kain tahan. Okay, may yung enzyme. Gamay ilang counter. Gravy o sa debe? Yeah. Close ang gravy ha ba kasi ina. Ha? Oo. Kaya makadulong mo GB. Papa. Hindi na. Kita na may manok ko. Hindi, tindor na. Tindor ba? Tulog. Bago pa man to te katong kuan. Pwede siya makuha na lain man ang mag-andam. 679? Hindi, kasi rainy pa to.
Mantap bilaso na sa. Sa? Mm. Sila. Ewe kaya. Ilugan siya o counter. Okay. Nasa mo ha. Di po nindot og tagad niya ma. Sino ba? Bago pa rin ng friend niya. Nakasila mo ha? Pero pa. Ito kuya ako. Nalipato sila ma. Lapit. Mao yun ay ikuyog lang sa'yo ng suwen. Di ba ako Magalibre. sa ng suwen, gawin silang utang. Ako na ingon lang ka. Ako na deliver room. Ha? Titin ha. Sige. Gusto kang fixin mo? Kung ba sa ako kaya kasi nakasago rin ng dagmay. Ang product ko. Di mo? Ang tamat mahal, gagawin ako. Kayo. Dami-dami ko ba? Wala mo kagain. Oo. Lang ko. Hindi ko ito mga. Dudong, ipin na yung kanon. Ikabot yun kay kuan na. Maglanan na natin. Sabi na kuman ano? Ano? Jollibee, spaghetti pan. How to na kuana mo? Kadalasan na orderin namin. Ilagan man good, oh. Kanang kuan jud ba? Tagbaw ka. Tagbaw ka og kaon. I-mix ari pa. Mix. Mga dai spaghetti mo dayo. Di ba mo? Oh, grabe. Katakam-takam na kayo dayo, oh. Na kayo do ang spaghetti na ko ay. Diray. Pa, ako lang kuan pa gravy pa. Nya sa ha. Ato sa lang ko anong sa day. Tate, spaghetti mo ate, oh. Te, spaghetti mo. Dali, sudlan na ninyo, be. Han, ikahan. Dali ba? Ah, yes, ah.